Sige hangyo sa iyang misis. Kay nang lipi na daw maong gusto siyang mubispis. Si pari ni Pira bisag alas 12 sa uto. Sila nanirado dito sulod sa ilang kwarto. Ang ilang balay walay aircon, walay ceiling fan, mamay payra o karton. Ilang iagwanta bisag init ang panahon. Oh, ang iyang asawa naluya na. Sige siya gandos, iyang misis naghangos. Kay gialimutan, kalit lang nga nagkuyapan. Karon nga ting init, ayaw lang sa yun upang nguhit. Kay basin unya og ang imuhang partner ma-admit. Si pari ni Pira bisag alas 12 sa uto. Sila nanirado dito sulod sa ilang kwarto. Balay, walay aircon, walay ceiling fan, mamay payra o karton. Ilang giagwanta bisag init ang panahon. Oh, ang iyang asawa naluya na. Sige siya gandos, iyang misis naghangos. Kay gialimutan, kalit lang nga nagkuyapan.